Hello, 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 eh. Mga igsoon ko si Agang Kristo, mayong gabi kanatong tanan. May gabi usab. Nagkatigong kita karon aron sa pagsaulog ni ining balaang takna nga atong gigahin alang sa atong Ginoo ug sa atong isig katawo. Angayan lamang na atong andamon ang atong kaugalingon alang sa mas makahuluganon ug madasigon nga pagsaulog niining kasaulugan sa solemnidad ni San Pedro ug San Pablo. Si San Pedro nga atong patron sa simbahan dinhi sa Diocese sa Davao. Sa ngalan sa atong halangdong arsobispo Most Reverend Romulo Valles, inubanan sa pagtudlo sa atong kura paroko Father Joel Kasi, ako inyong igsuon, Pangulo sa Liturhiya, ipadala o gitahasa sa pagdumala ni ining kasaulugan, labi na ni ining pagsaulog nato sa solemnidad nila San Pedro o San Pablo. Palihog manindog ang tanan, alang sa pasiunang awit. Mag-iusap ka sa iyang gugma, kalinaw maangkunta. Huwag sa atong Panginahan, ang inyong mga tanda. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Minahal kong mga kaigsuunan, akong pagtibaya kaninyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ilabi na ang atong mga kaigsuunan diha sa San Pedro Cathedral nga kauba nato karon. Dini usab sa live stream nato nga mga kauban, labi na si Suong Catalino Lumanas, Malu Misias, Edwin Pacifico, Ricky Lisondra, Lorna Axalan, o uban pa. Atong timan-an mga igsuon na ang Ginoo aniya siya taliwala ka nato tungod kay siya mismo miingon, kundiin o duha o tulong na magkatigong sa akong ngalan, anaa ako sa taliwala kanila. Kung aron mahimo kitang takos o andam ni ining maong pagsaulog, manghilom kita ka Diyot o manghinulsol sa atong mga sala. Karon atong pangayoon ang gugma o kaluoy sa Dios diha sa pag-awit sa kaluoy kami Ginoo. Ginoo, kaluoy kami.
Mag-ampo kita, O Diyos, humani mo ihatag ang yawi sa langit, ngadto kang San Pedro Apostol, nga among patron. Mihatag ikaw kaniya sa gahong sa pagpasaylo o sa dili pagpasaylo. Itugot na pinaagi sa panabang sa iyang pangamuyo, maluwas kami sa mga gapos sa among kasalanan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga kaigsuuna, pamatio nato karon ang pulong sa Dios nga nagpadayag sa gugma o sa amahan nganhi kanato sa atong pagpaminaw. Atong sination kining maong gugma na mo'y nagpalaom sa atong paglaom o pagtuo ngadto sa atong Ginoo. Palihog maglingkod o pamatio nato karon ang mga basahon. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostolis
Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod sa 11. Niining panahon na si Hari Herodes isugod pagluto sa pipila ka mga sakop sa iglesia. Ipatay niya pinaagi sa espada si Santiago sa iglesia. Niya muuni sa nagipda human siya dakpa ipreso si Pedro o gibantayan upat sa pundok sa mga gwardiya nga tagup at kasundalo matag pundok. Naglakaw si Herodes pag imbestigar kaniya inig kaliwas sa pangilin. Busa, ipreso si Pedro dito sa karsel. Apan ang mga sakop sa iglesia nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi dayon sa dayon na niya itugan si Herodes ngadto sa katawhan. Natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gapo siya duha ka kadina ug laot pa may mga gwardiya nga bantay sa ganhaan sa prisohan. Ug sakalit nilungha didto ang usa ka ang sa Ginoo og may kahayag nga midan-ag sa karsel. Kunya ang abaga ni Pedro giyugyug sa anghel. Ipokaw siya o giing. Bangon dayon. Kung diha-diha nangatang-tang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya. Magbakos o pagsapatos. Sito kaniya pagula apada siya masayod kung tinood gayod ang gibuha sa angin. Kaya sabi niya kakita niya siya panahon. Niagi sila sa unang mga gwardiya unya ay kaduha o naiabot sila sa ganghaang putaw kadlong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon o nagula sila tubay sa usa ka dalan. Kung ang anghel kalit na mibiya kang Pedro. Unya, nakaanggo si Pedro sa tinuod na nahitabo kaniya o mingon siya. Karoon na sayad ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel kung nagluwas ka na ako ikan sa gahom Herodes. Kung sa tanang butang nabuot buhaton sa mga Hudi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang tubag. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila ng mahadlukod kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila madlukon sa Ginoo kaniya. Daligan ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayeg maania kanunay sa akong bakba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanong makadungog kanako o malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya o giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo na magluwas kanila na mahadlokon kaniya. Paglaong kamo kaniya, aron musanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong dili manglimpaghog sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit niya tao, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan.
Anghel sa Ginoo na magluwas kanila, na madlugon kaniya. Anghel sa Ginoo na galibot kanila, na mahadlugon kaniya. O nagapanagawas kanila. Tagantama o tanawa, unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangog kaniya. Ang anghel sa Ginoo luwas kanila, madlokon kaniya. Kinutlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 6 hangtod 8, ug dayon versikulo 17 hangtod 18. Bahin ka na ako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gimo kukutob sa akong maabot ang pagpakiglumba. Ug natapos ko gayud kini, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon, gitagana alang ka na ako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maguhukom og dili kanako lamang kundili sa tanan nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukuman, wala gayoy mibulig kanako, kitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leyon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan. Ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa aklamasyon sa Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Mau kini ang adlaw, nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita, ug magmaya, magmaya. Mau kini ang adlaw, nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita, ug magmaya, magmaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 16, versikulo 13, ngadto sa 19. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila gitubag, may nangingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uba nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uba nag-ingon
nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug si Simon Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Gingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayon, kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao lamang, kundili ihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa makausa pa, maayong gabi eh, mga kaigsuunan. May gabi usab. Tingali matingala ka mo na unta adlang Lunes man karon, ug unta ang atong himuon ang pag-ampo man sa Santos nga Rosario. Apan tungod kay dakong piyesta karon sa atong simbahan dinhi sa Archdiocese sa Davao, gikauyon na namo nga imbis nga mag-rosaryo, saulugon ang pulong sa Dios tungod kay kining adlawa mao man ang kapistahan sa atong simbahan dinhi sa Davao. Ika-72 nga kapistahan sa katukuran sa simbahan dinhi sa Davao. Ug ang sintro niini o ang lingkuranan sa maong simbahan mao ang atong San Pedro Cathedral nga gidedicate o gihalan alang kang Apostol Pablo. Apostol Pedro nga itugyanan sa atong Ginoo niining kaakuhan sa pagdumala sa simbahan nga gitukod diha kaniya ingon nga likong patukuranan. Pag-usap niining atong pagsaulog niining pulong sa Dios atol niining maong solemnidad, tingali matingala usab kamo nga nganong muraman o naay himaya sa Dios o nganong medyo murag Domingo ang setup. Tungod kay kining atong kasaulugan karon usa ka solemnidad. Kung solemnidad gani ang setup niini o paagi sa pagsaulog niini, sama lang sa adlaw nga Domingo. Muna nga aduna tay duha ka mga basahon sa Ebanghelyo nga adunay himaya sa Dios ug aduna usab ang unya ang pagpadayag sa pagtuo kung kredo. Di ay mga kaigsuunan, nining atong kasaulugan karon, atong ilakip ang atong mga pag-ampo. Iusahon nato atong mga pag-ampo, ilabi na sa atong mga igsuon na nabiktima in town ni ining COVID-19. Dini sa Davao, karong adlaw, usa na pud ka patay gikan sa Barangay 23. Iapil usab nato ang pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan sunod din sa GKK nga nagmasakiton. Sila si Cecil Oglando Cortez, si Noel Cadayona, si Marla Bermudez, si Alma Bella Lisondra, o guban pa natong mga kaigsuunan nga atong gilakip niining maong pag-ampo. Si Nelly Teresita o Ruben Senior, si
Rosalia Enriquez, pag-ingon mo sa si Edwin Pacifico. Sila atong mga special intentions karon. Ug katong mga wa nato hinganli kay wa man gipaabot dinhi sa atong atensyon ang mga panginahanglan. Panato gihapon sila iampo diha sa atong mga pag-ampo karon. Dunay duha ka punto nga atong pamalandungan karon ining atong sa pagsaulog sa kapistahan ni San Pedro ug ni San Pablo. Una, si Jesus nangutana sa iyang mga tinun-an, kinsa ako alang kaninyo? Kung si Jesus mangutana kaninyo karon, unsa man ang inyong tubag? Aron ato kining matubag, kinahanglan nato ang usa ka personal suod nga pakiklambigit o kasinatian kang Jesus. Si San Pablo, adunay talagsaong kasinatian sa buhing Jesus. Sa dihang, mipanaw siya paingon sa Damascus. Si San Pedro, usab na atong patron sa atong simbahan sa Davao, sa atong archdiocese sa Davao, aduna usay lalong makasinatian kang Jesus. Siya mipadayag na si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Si Pedro namulong dili gikan sa iyang kaugalingong kaalam, kundi gikan sa iyang kasing-kasing, gikan sa iyang kasinatian o pakigsuod kang Jesus. Tungod niini, siya gitawag ni Jesus og Cephas. Isip mga Kristohanon, gikinahanglan usab nato ang pagpalambo sa atong relasyon kang Jesus. Kita mutubo diha sa atong aktibong pag-apil sa liturhiya. Liturhiya sa pulong o kasaulugan sa pulong sa mga GKK, o labaw na gayod sa Santos nga Misa, kundiin kita nagaday o nagapasalamat sa Diyos, na ligon pinaagi sa pulong sa Diyos, o nahiusa kang Kristo diha sa Eucharistia. Dugang pa ni Ana, mapalambo ang atong pagpakiglambigit kang Jesus. Kung kita makanunayong nag-ampo, nag-apil sa mga debosyon, o nag-apil sa mga gimbuhaton sa simbahan. Ikaduha, kung atong padayunon pagbasa ang Ebanghelyo karon, ang versikulo 20 naghisgot mahitungod sa tubag ni Pedro sa pangutana ni Jesus. Bisan kon husto ang tubag ni Pedro, si Jesus hugot nga nagsugo sa iyang mga tinuntan sa dili magpanulti ngadto sa uban nga siya mao ang Mesiyas. Alang sa mga Hudiyo, ang titulo ng Mesiyas nagsimbolo sa usa ka politikanong gahom. Kung kinsa maoy mo pabalik sa politikanong gahom ug himaya sa Israel. Apan alang kang Jesus, ang pulong Mesiyas makasinati og mga pag-antos ug kasakitan aron sa pagluwas sa kalibutan. Iyang pagadawaton ang kasakitan pinaagi sa pagpalansang sa krus. Unsa ba kinialang kanato mga kaigsunan? Isip mga binunyagan, isip mga sumusunod ni Hesukristo, kita mo dawat usab sa atong mga krus sa kinabuhi. Sa panahon sa mga pagsulay, sa panahon sa kalisdanan ng mga suliran, usahay dali ra kitang musibog o bureklamo sa Ginoo. Nganong iya man kitang gibiyaan o wala patilimbugi ang atong mga pag-ampo. Dali ra dayon kitang mawadan sa pagtuo o mubiya dayon kita kaniya. Diadtong mga higayuna,
nga si Jesus mipadayag nga siya mao ang pan sa kinabuhi diya sa Ebanghelyo ni San Juan, nagduha-duha ang mga tinunan kang Jesus. Si Jesus nangutana kanila kung sila ba usab ubiya kaniya. Apan si Pedro, kansang kapistahan atong gisaulog karon miingon, Ginoo, asa man kami padulong? Anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhi. Pagkadako sa iyang pagtuo. Iniusap unta ang atong hugtan diha sa atong pagsunod kang Kristo. Ilabi na karon panahon sa pandemya. Kung muabot ang mga kalisdanan sa kinabuhi, budangop punta kita sa atong Ginoong Jesus. Siya mo'y atong himuong sumbanan. Sama sa iyang nasinati ng mga pag-antos, kita usab, makasinati ni ini. Kadaghanan ka na po karon, nakasinati ni ini. Si San Pablo usab, naghisgot diya sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa mga taga-Korinto, Kapitulo 12, Versikulo 10, mahitungod ni ini. Miingon siya, tungod ni Kristo, ikalipay ko ang akong mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kakulian, kay kung ako huyang, digon, hinuon ako. Mga igsuon, kung aduna kita ingon ni ana ng mga panglantaw, mahitungod sa mga pag-antos, angayan gayod kita sa pagtubag sa pangutana ni Jesus. Kinsa man ako, alang kaninyo. Malipayon gayod kita ang maingon. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Naot pa kung palihog manindog ang tanan o atong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo ako sa Diyos, ang amahan, ang magagagapong sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Nagatuo ako kay Jesucristo, ang iyang buktong anak atong Ginoo. Ipanampun siya sa dalang si Espiritu Santo. Ni Maria nga una ni Maria. Ang siya nasuhod ni Pantri Pilato. Giransang sa krus na matay ginubog. Ito siya sa mga nangamatay. Sa kailaw na banaw sa Diyos. Isa ka siya sa langit o nagalingkod sa to sa Diyos. Ang mga kagahamahan sa tanan. Ito siya rong mga buwi sa mga binatay. Ito po si Espiritu Santo, Santoso Katolik na simbahan, panagambit sa mga santo, eluan sa mga sala, ibanaw sa awas, buwi na buwi at walay katapusan. Amen. Ang atong Ginoo, nagtudlo ka na to, na ang pagpangalagad ng kahulugan sa pagsalikway sa panuway o pagbigon sa pagtuo. Mag-ampo kita uban sa katuyuan sa paghimog mga sakripisyo diya sa atong pagsunod kaniya sa atong pag-alagad. Mag-ampo kita sa pag-ingon, uban ni San Pedro, dungga o kabiga kami diha kanimo Ginoo. Uban ni San Pedro, dunga o kabiga kami diha kanimo Ginoo. Nga ang simbahan makapatandog sa pagwali sa Ebanghelyo bisan taliwala ng pandemic karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni San Pedro, dunga o kabiga kami diha kanimo Ginoo. Nga ang Ginoo muhatag sa atong mga lideres sa nasod sa gasa sa pagpasaylo ug pagpakiguli.
ug pag-ayo sa mga hinanakit tungod sa pagkabahin ug sa pagsaway. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni San Pedro. Uban ni San Pedro. Kabiga kami diha kanimo. Kabiga kami diha kanimo. Ngaunta kitang katauhan makabaton og labi pang dako nga pagtamod sa kaayo isip latayan sa espiritu sa Dios nga nagalihok dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni San Pedro. San Pedro. Kabiga kami diha kanimo. Nga ang mga tigulang, mga nag-inusara, mga baldado o ilabi na kadtong nga apektuhan pag-ayo sa kahimtang karon, maligo nunta pinaagi sa kainit sa atong maamumahong presensya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban San Pedro. Kabiga kami. Nunggaw, kabiga kami diha kanimo Ginoo. Nga alang sa akong mga igsuon nga nagmasakiton, sila si Cecil Uglando Cortez, Noel Cadayona, Edwin Pacifico, Nelly Teresita Obrubin Senior, Almabella Lisondra, Marla Bermudez, o Rosalia Enriquez, nga magmasaligon unta kanunay sa gugma sa Dios nga dili gayod mo pasagad kanila. Mga muyo kita. Uban ni San Pedro, dungga o kabiga kami diha. Dungga o kabiga kami diha kanimo Ginoo. Nga ang akong mga higala nga nangamatay, una ka nato, ilabi na si Luisito, Leonardo, o Helen, makaambit sa kalinaw o kalipay sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni San Pedro, uban ni San Pedro, kabiga kami diha kanimo Ginoo. Nga alang sa atong pagsatag sa kakatuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Langit yung amahan, kini ang hangyo sa imong simbahan. Labi na sa imong simbahan, dini sa Davao, na nagsaulog sa ikasintay, sinto si Timta Idos katuig na kasumaran sa pagkas simbahan. Hinautuntang akining tanan imong pamatian o tubagon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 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 Karon mga igsuon, uban ni San, ginamit ang mga pulong ni Santa Maria, atong ipadangat ang atong pagsimba, paghimaya o pagdayeg sa kanimo sa Dios diha sa pag-ingon, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Nagadayeg ang akong kasing-kasing, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako nga bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhan ng Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Nagpakita siya kaluoy sa tanan na may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan, ngadto sa laing kaliwatan. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Gibayaw niya ang iyang bugton nga gamhanan, o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason sa tanan nilang laraw. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kaniya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug itubuy ang mga mapaubsanon. Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Nagadayeg ang akong mga sa Ginoo.
Gituman niya ang iyang mga saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya pagpakita kaluoy kang Abraham o sa tananiyang mga kaliwat hangtod sa kahanturan. Nagadayag ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Himaya sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, sa sinugdan, hapong kagyapong sa mga katwigan na walang katapusan. Nagadayag ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Karon, kita nahiusa diha sa usap kapag tuo paghigugma kang Hesukristo ingon nagsuon. Uban kaniya, mangahas kita sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan. Suon diya sa usa ka Amahan, ipakita ta karon ang intimaan sa atong pakigdait. Peace be with you. Happy fiesta. Ato na nasaulog karon ang pagkabanhaw sa atong Ginoo Hesukristo. Isaulog nato karon ato ni ining kapistahan o solemnidad ni San Pedro o Pablo. Manlakaw kita og isangya ang pulong nga atong nadungog ug puy-an kini sumala sa espiritu nga atong nadawat. Ug manalangin kanato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. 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 Manlakaw kita sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa dili pa ang katapusang awit, akong ipahibalo sa tanan nga ugmang adlawa, adlaw Martes, ang atong Santos nga Rosario magpadayon uban sa grupo sa SLV kasakit nga panguluhan ni Father Catalino Tal Dumanas. Karon awiton nato ang katapusang awit. Igad na mo ang Ginoo atong daigon, mga kasya atong naan, kung pinaati sa atong patron, madasigon at magtahon, o San Pedro ikaw ang nandun sa Sulun,
sa akong para sino ang pagdahong. O San Pedro, ikaw ng kanan, mamuli ko ng mga laban. Sa Ano?